Magluto mi karon og bulad nga tinunuan mga idol. Okay. So, nalunod na ang mga tinunuan. Kasuway na ba mo og tinunuan nga bulad mga lodi? Amo ni among ginahimo sa una sa probinsya mga lodi. Basta malato mi sa among mga sudan nga ginamos magtuno mi og bulad. Okay. Oops, pandara na. Ayos. Sagulan usab na mo ni og luya mga idol. Naman ni lamas sa amo ang buhat nga tinunuan og tangad. Okay. Daog nang sinabaw na to ani. Kahumaghugas ato nang ilunod ato ang lamas. Okay. Daog na. Apilan sa nato ni og dahonan para humot. Buhat ni nga berboran mga idol. Mana chip cook na mo dre mga idol, no? Chip cook. Right. Okay. Buhat nga berboran og sibuyas dahonan ang isagol ani mga idol para mahumot pag mayo. Ayos, mag-add na sa tag mga lamas idol ha, dahonan ni. Okay. Sagol sa buhat. Pagka human na itong hugasan ng buhat mga idol, kaya itong ilunod pagkaroon taon-taon. Ayos, no? Ready na ni ilunod mga idol, ready na. Tiplahan nato mga idol para malami mayo atong sudan karon. Okay, buka na. Ilunod ang buhat. Ayos. Asin. Nah, gibalin kay. Lanay na. Natong lamas. Ayos, no? Tinanong buhat niya mga idol natin. Tinanong buhat. Nakasingot ang sirop. Sarap. Sarap. Ayos. Oh. Ayos. Sarap. Lotong probinsya ni mga idolan, lotong probinsya. Buhat tinunuan. Okay. Kasaway na pabuhan ni mga idol. Luto na mga luto mga idol. So, dagang salamat sa inyong mga paglantaw mga idol, no? Sige. Thank you, salamat sa mga idol. Sige, bye-bye. God bless.